100,000 pesos na dawat sa nagtudlo sa babae nga midagit sa usa ka bata gikan sa hospital. Luwas na ang duha ka managsuon nga nalanag sa kamuting kahoy samtang gilubong ang ilang igsuon nga nahilo. Pagpangampanya sa mga politiko atol sa Sinulog Grand Parade gidili sa mga organizers. Penitential walk gisalmutan sa libuan ka deboto sa Senyor Santo Niño. Mayng hapon Sugbog, Kabisayan, kapistahan sa Fiesta Senyor sa Sugbo, hingpit ng gibuksan kaganiha. 300,000 ka mga deboto gibana-banang mitambong sa Walk with Jesus gikan sa Fuente Rotonda paingon sa Basilica Menor del Santo Niño. Ang report yaksyon ni Ryan Sarote. Sayo nga nagtapok ang mga deboto ni Senyor Santo Niño sa Fuente Osmeña Rotonda alang sa tinuig nga Walk with Jesus paingon sa Basilica Menor del Santo Niño. Bibaha sa kangit-ngit sa sayong kabuntagon ang mga kandila nga giduyugan sa pangaliya sa mga deboto. Daling na puno ang usa ka lane sa Osmeña Boulevard, apan pag-abot sa karosa, miawas kini sa Picas Lane. Miapilosab sa Walk with Jesus si Cebu City Mayor Michael Rama ug Acting Mayor Edgar Labella. Gisugda din pag-abot sa karosa sa Basilica sa alas 5:30 ang unang misa nobenaryo karong tuiga nga gidugog sa mga tao. Sa ngalan sa mga nagsanap sa Diyos nga Espiritu Santo. Nakatingog na usab ang pipila ka mga kampana sa nagusbad nga kampanaryo sa linog human ma-restore. Minsay sa rektor sa Basilica Menor del Santo Niño, Father Jonas Mijares, ang tema sa Fiesta Senyor nga Santo Niño, Wellspring of Mercy and Compassion. Hanyo niya nga magtinabangay sa pag-ayo sa nadaot nga katilingban pinaagi sa giya sa Senyor. Sama kang Kristo, ta adunay tawag sa paghatag sa atong kaugalingon alang sa pagpagaan sa kalisod sa mga kabus, pagbalingkawas sa mga naulipon sa sala, sa paghatag umayong baling-ingnan alang sa mga kulang o kahibalo. Ginstall na usab ang bagong Hermano Mayor, Mario King, o kapikas nga si Heidi isip Hermana Mayor. Giuli pa nila silang Mr. Enrique o Jill de las Peñas. Ang mga panginaw ni Father Jonas iyang gidalit sa usa ka mabulukon nga medley alang sa tanan. Red roses too, I set them blue for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Heal the world, make it a better place for you and for me and the interhuman race. There are people dying. If you care enough for the living, make it a better place for you and for me. Now sing with me. And you won't make me cry or toss a leaf. Our seed has gone high, then I don't want. Gingong katapos ang sugkaron nga Fiesta Senyor ni Father Jonas nga mahimo na nga hulipan. Sa pagbanabana sa Cebu City Disaster Office, miabot og 300,000 ang misalmo sa Walk with Jesus. Nilibo ka mga deboto ni Senyor Santo Niño ang mosalmo sa nagkadiin kalihukan sa Fiesta Senyor matag tuiga og karong tuiga gidaman sa mga organizers nga mapunan pagud kinig kapin sa tunga sa milyon ka mga deboto. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sarote, News 5. Mga pulis sa Dakbayan sa Sugbo nang hatag og pinaskuhan sa mga bata atol sa pagsaulog sa Three Kings kagahapong adlaw. Aniya sa report si Diane Lizara. Police Senior Inspector 31 ka pinili mga bata dinhi sa Sugbo ang nakadawat og pinaskuhan gikan sa nagkadaiyang Police Station Commander o mga Special Unit Commander sa Cebu City Police Office kagabi. Mga school supplies ug canned goods ang gipangdunol ngadto sa mga bata nga nasakop sa ilang area of responsibility. Si Cebu City Police Director Senior Superintendent Mariano Bachansila mitambag sa mga bata sa pag-ampo kanunay ug pagtinarong sa ilang pag-eskwela.
Maasa na kanang inyong school supplies o unsa nga mga gasa gihatag sa inyo. Ayaw gid mo kalimot sa pag-ampo kanunay. Matag tuig na kini nga gihimo sa mga pulis ngadto sa mga batang kabus. Dako kaayo ang pasalamat ni Angel Capisenyo sa iyang pinaskuhan nga nadawat. Na ako'y nadawat. Daghan na nadawat ang paskuhan? Daghan. Alang sa Aksyon Bisaya, Dayin Lizada, News 5. Sinulog Foundation ug Cebu City Hall nagtukod og task force nga mao'y mobantay sa mga politiko ug kandidato nga mopahimulo sa Sinulog festivity. Ani ang report ni Jinky Rosit. Sa umaabot nga Sinulog Grand Parade, gilauman nga mudoble ang gidaghanon sa mga tawo nga but mosaksi sa tinuig nga kalihukan. Tungod ini gipanlantawan nga ning panahona, daghang mga kandidato ang mopahimulos sa okasyon sama sa pagpanghatag og campaign materials, paglamano sa tawo palibot sa carousel route ug ang pagdisplay sa bisan unsang political ads. Karon pa lang giklaro na daan sa Sinulog Foundation Incorporated nga di sila magpanukos sa paglangkat sa bisan unsang political streamers ug banners nga ilang makita palibot sa carousel route. Kini tungod kay di nila gusto buot nga masagulan og pamulitika kining maong kalihukan. Yesterday we had meeting with Chairman Mike Rama at the same time the Sinulog Foundation. So we discussed on how to deal with politicians who would like to promote themselves during Sinulog. It's natural because Sinulog is the biggest event in the Philippines, and they expect a lot of people to watch Sinulog, and Cebu being a vote-rich province, so for sure ang mga politiko pasundayag sa during the Sinulog. They are welcome. They are very welcome to watch Sinulog, but they have to follow certain rules set by the Sinulog Foundation Incorporated. No political ads. No campaigning like handshaking. It's natural na handshake lang siya, but if going to do the handshake from Fuente Osmeña to Sports Center, that's another story, no? And Aron masiguro nga way politiko nga mopahimulos sa pagpangampanya, usa ka task force ang giumol sa Sinulog Foundation ug sa Cebu City Government. Ilang giklaro nga welcome ang si bisan kinsang kandidato sa kondisyon nga di sila magpabadlong ug magpakita og bisan unsang matang sa pagpangampanya. Deal with accordingly, so depende na. So we have to siguro like we have to ask them ang yung unsa, but kung dili mo pangyo, so I think that's the time na you have to call a police and so we remove them from the parade route or take out the political propaganda. And lakip sa taha sa task force mo ang pagsiguro nga way street parties nga mahitabo nga usa sa makabalda sa mga mananaw sa Sinulog Grand Parade. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ang taliabot nga eleksyon karong Mayo ug dili crisis ang hinungdan kung nganong mimenos na karon ang mga contingents nga musalmot sa Sinulog Parade. Ang report giaksyonan ni Jinky Rosit. Karong tuiga gilauman nga 30 ka contingents ang musalmot sa Grand Parade din mas menos kini itandi sa Sinulog 2015 nga miabot og 37. Matod sa Executive Director sa Sinulog Foundation nga si Ricky Ballesteros, dili krisis ang hinungdan kun nganong siyam lang ka contingent sa DepEd Cebu Province ug napulo sa Cebu City ang musayaw karong Sabado ug Domingo atol sa Sinulog sa Kabataan. Apan alang ni Ballesteros, ideal na kini nga maong ihap sa partisipante. Well, yun siya, basta election year. Because the mayor are busy preparing for election, and we have the budget. And at the same time, one of the factor also is ang mga superintendent, ang DepEd na sila ay movement. So I think as mga late ilang movement, mga November, just sa Cebu City, supposedly we have more contingents, but Miyerkules sunod semana gilauman nga mga but na ang mga out-of-town contingents dinhi sa Sugbo. Mga but na sabang pipila ka mga delegates sa International Eucharistic Congress ug mga lokal ug langyawng bisita nga mosaksi sa Sinulog. Kini karon ang dakong hagit sa Sinulog Foundation ug City Government. Every year man good ang Sinulog daghan kay mananaw. So I think that's a positive side. So our perennial problem is also that it's always a crowd control. But if you're going to look at the positive note,
So daghan pa mananaw sinulog. So nato problemahan diha kung ano mananaw sinulog. Subsob na sabang practice sa stage sa nagkalain-laing contingent alang sa kalihukan karong Sabado ug Domingo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Unang session sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo gisubhan sa kainit sa ilang gisgutan nga miresulta sa hapit nga pagsinukmagay. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vestil. Mainito ng pagbinayluay og mga hunahuna sa unang sesyon sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo karon tuiga. Gikwestiyon ni Konsehal Alvin Dizon ang suway untang pagpadakop sa tanang konsehal nga sakop sa BOPK nga wala mo tambong sa special session niadtong Disyembre 30. Tungod sa speech ni Dizon, nakapangutana si Arcilia og sikin sa mga absent og late sa mong sesyon. Nasayran nga lakip sa na late si Konsehal Jerry Carillo. Kini ang nahimong hinungdan nga hapit magsinumbagay ang duha sulod sa hawanan sa konseho. We did not order them to be arrested. We just wanted them to attend. In fact, ang invitation na gihimo ni Dave Tumulak was only to their respective offices. Kung naa silang respective offices, then we can complete the quorum. Wa magyud sila, then we have adjourned and asked Member Tumulak to call them to their respective home. It is the language of the law. No, it is not our language, it's the language of the law which says arrest the remaining members of the Sanggunian so that quorum will be achieved. Karon akong pangutana, kinsam day na late nga pag roll call, ang nahitabo pag human sa roll call ba? Nakuan man kuno, kuwang man ang quorum. Karon na-mention man iyang pangan. Suko day siya nga malate siya. So next time, if you are responsible city councilors, you must come on time. That's our task to attend the decision. Gisaway ni Konsehal Sisenio Andales ang gihimo sa minority sa pagpahigayon sa special session ug ang pagpadakop kanila nga iyang gihulagway nga usa ka drama. I mean, this is full of drama. That chaotic alleged session that we had really marked the harmony of the members of this council, Mr. Chair. I really condemn that. I really condemn such act made by the minority. This is tyranny of minority. Mr. Chair, let us not make our conclusion. I'm citing Article 53B of the Local Government Code, which empowers the remaining members of the Sanggunian to compel the attendance of the members of the Sanggunian so that we can have and acquire a quorum. That is a law, Mr. Chair, and that even empowers us. Even beyond the House rules. That is the law. That's why I beg, Mr. Chair, that we'll stop this discussion and go on with our agenda. We will not end this. We will refer this to the courts of law. Gipa-explicar ang sekretariat sa konseho kung ngano nga adunay nahitabong special session bisan sa memorandum sa presiding officer Nestor Archival nga di na ipagamit ang session hall. Gipangayo sa mayoriya ang recording sa gihimo nga special session nga napakya sa pagkabut sa usa ka quorum. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. 50 million pesos libel case nga gipasakan ni Fiscal Marian Castro batok ni board member Gigi Sanchez gidismiss sa korte. Apan Sanchez mangayo lang og usa ka piso nga danyo sa iyang giplano nga pagbaos og kiha. Ani ang report ni Jinky Rosit. Sukad na pasakan ni Fiscal Marian Castro ang kasong libel, si Provincial Board Member Gigi Sanchez wa na mabalaka sa posibleng sangputan sa kaso. Alang ni Sanchez, imposible nga mulampos ang kaso tungod kay way igong ebidensya si Castro aron mapamatud-an kini. Nunot sa pagka-dismiss sa 50 million libel suit sa korte, si Sanchez mangayo lang og usa ka piso nga danyos gikan ni Castro kung ugaling mo file kini og countersuit. Wa ko nagkinahanglan og kwarta nga pariha atong ihang gi-file nga 50 million damages sa ako. I would be happy to note nga kaning ihang gibuhat is malicious prosecution sa akong bahin, pero og mangayo kog 1 peso, I'm not after any money from her because I don't know if she can afford.
Sa gihuptan nga record ni Bukal Sanchez ni atong tuig 2011, miabot sa 11 ka mga kaso ang gipasaka o giatubang ni Fiscal Castro sa buhatan sa Office of the Ombudsman. Wa pay labot ini ang ubang mga kaso sukad niatong tuig 2012 hangtod 2015. Alang ni Sanchez, nagpasabot lang kini nga gihimo rang kalingawan ni Castro ang pagpasaka og kaso bisan ug wa kini igong kapasikaran. She's making it a habit of filing cases to everybody. So niya, contrary bitaw sa maayong kandak sa usa ka piskal. Pagkakaron gikalipay ni Gigi Sanchez ang pagdapig sa korte kaniya og miingon nga wa na siya'y oras aron patulan pa ang piskal. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nasikop sa Guadalupe Police Station ang usa sa napulo sa ilang listahan sa mga dakpunon nga drug pusher. Kinigiaksyonan ni Dayeng Lizada. Lalaki nga namaligya og shabu na dakpan sa usa ka bypass operation sa kapulisan sa Guadalupe Police Station. Nasikop si Lior Espanyol, 32, dito sa sitio Langob, Barangay Guadalupe. Nakuha usab gikan kaniya ang 11 ka pakete sa shabu ug ang 200 pesos nga bypass money. Matud pa ni Police Inspector Justo Gabuya, si Espanyol lakip sa top 10 sa ilang listahan sa mga dakpunon tungod sa pagpamaligya og drogas. Top 10 na illegal drugs target personalities. Matud pa ni Gabuya, aron makaginansya pa og maayo ang dinakpan, tipak-tipakon pa ni ini ang kinumpra nga shabu aron mas daghan ang mabaligya. Ngumprahe ra gini siyang droga pagkaman iya nagbuak-buakon. Mo gana siya kung siya kay iya, gana siya. Gumikan kay dili igo ang iyang kita sa pagpanghakot sa bus o graba, gisudlan na lang niya ang pagpamaligya og drogas. Giangkon sa Nilyor nga iya ang drogas og mitugan kun diin kini niya gikumpra. Matud niya, kasagaran sa iyang customer mga driver sa habal-habal. Ang kung mabaligya, ang marot na ang kumpra na ako dito. Umarot na ang dispo sa balit na sa mga balik na. Ang mga balabal driver, mga kontraksyon, mga Alang sa Aksyon Bisaya, Dayin Lizada, News 5. Usa ka panday na kuryentehan samtang nag-ayo sa usa ka balay. Kinigiaksyonan ni Johanna Bahinting. Nagbuwa na ang baba sa usa ka panday sa dihang nakuryentihan samtang nag-ayo og bungbong sa balay sa Aguila Street, Barangay Kalunasan, Lahug. Si Benjamin Panuncialman nang lagom na sa dihang girescue sa mga sakop sa barangay og Emergency Rescue Unit Foundation. Sumala sa leader sa mga panday nga si Nicanor Cabornay, gisuwayan niya pahimangno si Panuncialman nga magmatngon sa pagsaka niini sa damba sa second floor kay basa ang kahoy nga gigamit sa paghimo niini. Buto ang pagunita na ko ay ko guniti kay matagak. Ito dali na kong saka. Kaya nasangko mong kahoy min lain gud. Asa man grounded? Grounded. Ang kahoy o bag-o ito na mong gikuan gud. Ang barangay tanod nga si Teresa Payusan kinsa unang miresponde sa nahitabo, nagkanayon nga 30 minutos pa ang nakalabay. Una nila nakuha ang lawas sa biktima. Wala dayon sila tugti sa tag-iya sa balay nga ipaguba ang bintana nga duol sa bitayan sa biktima. Nanawag kog mga kuan sa barangay nga patawagon og kaning mga rescuer kaning bombero, duha ka bombero niabot og usa ka ambulansya. Kay di man na makuha unsa uno pagkuha nang nasa ibabaw. Sige lang kung gamonitor og unsa ako silang sampit sa ibabaw, buhi pa ba maingon to yang kauban nga napay gamay kinabuhi. Ang biktima nalagpot sa dihang nikatkat kini sa damba nga ilang gihimo ug maayo gani kay wala matagak sa ubos. Ang anak sa tag-iya nga si Daryl Pasyon mipasalig nga sila'y mobayad sa hospitalization sa maong panday apan wa pa masayri kung buhi pa ang biktima. At the moment, hignan ko na dadon sa Cebu City Medical Hospital and then we'll see kung asa na siya pa doon karon. Okay, so ang responsibility is inyong akuon, inyong biyahe. Dili biyan ikuan. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. Informant sa pagkasikop sa midagit sa bata gikan sa hospital, gitunulan na sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa 100,000 pesos reward money. Kinigiaksyonan ni Dayen Lizada.
Kagabi, miabot sa buhatan sa CIDG-7 ang usa ka van nga mao'y gisakyan sa mga staff sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Gipresentar ni CIDG-7 Director Senior Superintendent Marlon Tayaba ang ilang informant nga mao'y hinungdan nga nadakpa nila si Melissa Londres nga mao'y midagit sa bata sulod sa VSMMC. Ngadto kang Medical Director Dr. Gerardo Aquino ug mga staff. Our informant who has risked his life in giving his this vital information to the eventual success of the operation. Uban sa iyang staff, gidunol ni VSMMC Medical Director Dr. Gerardo Aquino Jr. ang envelope nga adunay sulod nga 100,000 pesos. 1,000 is coming from the VSMMC employees. Thank you very much. Thank you. Okay, so yeah. Gipakita ni Yads nga usa ka tinun-an sa usa ka inilang universidad dinhi sa Sugbo sa kursong BS Education ang iyang reward money sa mga tigbalita. Matud niya, nakaila siya kang Melissa gumikan kay kanunay niya kining masugatan sa higayon nga mobisita siya sa gipuy-an sa iyang higala diha sa sitio Fatima Lahog. Nangita siya og paagi nga makakontak sa otoridad sa dihang nakakita siya sa mga balita. Ang pagtabang sa pamilya sa bata mao'y usa sa iyang tumong ni adtong higayuna. Kaya na-familiarize man ko sa bayi. Sa moto, nang-decide na ko na, gato sana ako first ang ilang boarding house, ug naman siya bata dito akong sure niya. Naaman, so, muna to ning, kuan ko ning tawag ko atong number nga kuan, gipost sa Facebook, bito sa fan page sa Cebu. Yung muna to siyang kuan, ang akong first nga nakuan. Muna, Ito nga naagad ka nga mutabang. Kay Luis, kay ang bata ug ang inahan sa bata. Matud ni Senior Superintendent Tayaba nga dako og ikatabang sa kaso ang reward money hilabi na sa mga dagkong kaso. Yes, malaking factor yan sa yung reward money. It's a come on sa mga would-be informants para malutas kaagad yung isang sensationalized na kaso. Isip usa ka doktor nga mo'y usa sa ilang gipanumpaan nga mutabang sa bisan si kinsa ang nagkinahanglan sa ilang tabang, andam lang gihapon si Dr. Aquino nga mutabang kang Melissa sa higayon nga adunay request alang sa iyang kahimtang sa panglawas. There is a request for any psychological mga examination. We're very much willing to assist also. Alang sa Aksyon Bisaya, Dayin Lizada, News 5. Mga silingan og paryente sa suspect sa pagdagit sa usa ka bata gikan sa hospital wala magtuo nga mabuhat kini sa suspect. Ilang gihulagway si Melissa Londres nga usa ka buutan nga babae ug adunay maayong trabaho. Mubalik sa report si kapatid Dayen Lizada. Wala magtuo ang mga silingan ni Melissa nga nahimo niini ang pagpangdagit og usa ka bata. Nakugang na lang sila ni Melissa human siya dakpa sa mga sakop sa CIDG-7. Matud sa iyang silingan nga si Eva Huyuhoy nga buutan og maayong pagkababae si Melissa. Isyunan dito. Dahil check trabaho. Gagawin sa UC. Basta trabaho ang call center. Dugang pa ni Eva, nagtuo siya nga mabdos gyud ang suspetsado gumikan kay dako kini og tiyan ug duna sab kini kapuyo. Ito, sige, tumina sa balita. Ya, wala din po siguro. Namina po dito siya sa mga estudyante dito. Nakadunog to, pero baliwala ka siguro niya ba? Nakugang na lang si Eva dihang iyang nahibawan nga si Melissa ang gitudlo nga suspek sa maong hitabo. Wala siya magtuo nga mabuhat kini sa suspetsado sanglit do naman kini maayong trabaho. Dili lang kay ang mga silingan ni Melissa ang nakugang sa hitabo. Wala usab magtuo ang iyang kabanay nga mabuhat ni Melissa ang maong krimen. Matud sa iyang iyaan nga si Emma Edelion nga dili mabdos ang iyang pag-umangkon sanglit nagkita pa man sila ni adtong buwan sa Nobyembre sa adlaw sa minatay. Gihulagway usab sa iyaan nga buutan ang iyang pag-umangkon. Wala sa sila gaipon. Mag-ulian man na sila nagto pero maganian dahil sa diri. Trabaho ba na sila parehas. Alang sa Aksyon Bisaya, Dayin Lizada, News 5. Gawa sa Cebu City, duna sa kaugalingon nga pagpangandam ang gihimo ang dakbayan sa Mandaue alang sa nagsingabot nga International Eucharistic Congress duha ka semana gikan karon. Kung sa kiniatong sayran sa report ni Ryan Sarote. Gawas sa mga dakbayan sa Sugbo ug Lapu-Lapu, subsob na usab ang pagpangandam sa dakbayan sa Mandaue sa International Eucharistic Congress karong buwan. Una ipahigayon sa syudad ang tulo ka adlaw nga theological symposium karong Enero 20 hangtod 23 sa Cebu Doctors University. Tambungan kini sa dulan 2,000 ka mga lokal ug international delegates dinisgutan ang mga talk sa IEC. So sa buntan there will be about 6 speakers, 2 per
day. Gipahugtan usab ang seguridad alang sa Catholic Bishops Conference of the Philippines Plenary Assembly sa syudad. Sa IEC Week, highlight ang pagpahigayon sa Youth Day sa Lapu-Lapu City ug Mandawi nga salibutan og 5,000 ka mga batan-on. Magsugod kini sa hopes do tapuson sa overnight vigil sa Mandalay Bay sa Mandawi. Apil usab sa Youth Day ang 5 ka mga parokya sa syudad sama sa San Roque, Holy Family, St. Joseph ug Gethsemane Parish diin doon na ipigayon nga mga barrio fiesta. Gawa sa seguridad, gitutukan usab sa Mandawi City ang pagpaluag sa traffic ug ang plano nga pagkanselar sa klase. And so far, even ang Cebu doctors wa sila mo suspend silang classes nga which naa masagay dako-dako nga apartment ang Cebu doctors. So kabahin sa pagpangandam ang pag-install sa syudad og dulan 42 ka mga CCTV cameras sa 12 ka mga intersections pag-manage sa traffic. Dugang kini sa na-install na nga 36 ka mga CCTV camera nga nagpadali sa response sa syudad sa mga emergency sa kadalanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Giyagyag ni presidential candidate Rodrigo Duterte ug sa iyang running mate Alan Peter Cayetano ang ilang mga plataporma sa panggobyerno. Ani ang duha sa sugbo alang sa pagsabwag ug kasayuran kabahin sa federal form of government nga bot nilang ipatuman kung mapili karong eleksyon. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Usa ka concert nga tunog sa pagbabago ipaygayon karong alas 6 sa hapon sa Plaza Independencia uban nilang Davao City Mayor Rodrigo Duterte ug Senador Alan Cayetano. Mga local artists ug gikan sa kauluhan mulingaw sa mga musalmod diin mamahayag usab si Duterte ug Cayetano. Ikampanya sa duha ang federalism nga alang kanila solusyon sa problema sa nasod. Gisawya usab ni Cayetano ang komentaryo ni Senador Jesus Cordero nga di solusyon ang federal form of government sa nasod. There are people who just want to run, who just want to hold public office, who just wants to manage the country, but are not really passionate for true change. Matod ni Cayetano, ang paghatag og igong importansya sa tanang mga lugar sa nasod ang kinahanglan alang sa kanambuan. Matod ni Cayetano, 35% sa national budget ang gigahin alang sa Metro Manila ug tag 3% hangtod sa 4% lang ang alang sa mga lugar sa Visayas ug Mindanao. Gipasalig usab ni Duterte nga iyang sumpuon ang nag-unang problema sa nasod sama sa drugs, sulod sa tulo hangtod sa 6 ka buwan sugod sa iyang paglingkod. Gipasalig sa mayor nga dugoon ang iyang paagi apan why extrajudicial killings. There will be killings, I assure you, but there will never be extrajudicial killing. Pag nasa droga ka, lumaban ka talaga. Kung wala kang baril o kung wala kang itak, bigyan kita. Ryan Sorote, News 5. City Hall miumol na og task force carousel kansang tahas mao ang pagbantay sa kahapsay sa dalan diin muagi ang parada. Ang report ni Leslie Caminade Vistil. Sa gipahigayon nga panagtagbo kaganiyang buntag, ang kadagkuan sa Cebu City Hall mimugna og task force carousel nga gipanguluhan ni Konsel Dave Tumulak aron mao'y magbantay sa rota nga agian sa parada. Si Acting Mayor Edgar Labella miingon nga aduna gyud limitasyon sa pagpahigayon og street party. Wa na usay gitugot nga mamaligya sa carousel route labi na ang pagbutang og mga bleachers daplin sa karsada. So firstly, there is really an absolute prohibition for street parties in the carousel road during the Sinulog season, not just on the day of the carousel, right, on the Mardi Gras, but also the days after. Kaya usay mahuman man na alas 3 sa kadlaw. And in addition, the street parties must be limited only beyond the 300 radius from the carousel road. Gihangyo usab ni Labella ang tanang business establishments sa pag-provide og suga sa ilang tungod ilabi na kadtong magian sa parada. Lakip nga gihangyo ni Labella mao ang paghatag og access sa mga tawo nga makagamit silang tagsa-tagsa ka comfort room. Aduna hinuon sila katungod nga mobalibad niini ilabi na gyud og kadudahan na kini. With this ordinance, we are urging all establishments within the central business area, especially those along the carousel road, to provide lighting facilities. Make their premises bright. Make their premises bright. And also, we are urging all business establishments along the carousel road to provide access to the public
to use their bathrooms, comfort rooms. Gimanduan sab si City Health Officer Dr. Daisy Villa sa pagsusi sa mga baligya sa street vendors ato sa kasaulugan sa Pista Senior. 5 ka team ang mususi sa tanang mga stalls, samtang mga ambulant vendors posibleng pahawaon gyud tungod kay di man sila mamahimong maninda. As much as possible, tanawon yun nila nga, kung imo muna naon, kita mismo, dili gyud ta magpasagad lang o palit, labi na tanaw nato nga dili gyud siya angay, no? Kay nakalapas siya sa safety, no? Unya, ikaw mismo, being labi na delicate kaayo ka o tiyan, so kabaw gyud ka nga dili kaayo, no? Tanaw nimo nga di jud ni siya pwede kay at glance lang man kita mismo maka-identify ta nga dili siya makaayo sa atong panglawas. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada-Vistil, News 5. Giandam na sa syudad sa Subo ang temporaryong kapuy-an sa mga deboto ni Senior Santo Niño gikan sa laing lugar. Kini giasyonan ni Leslie Caminada-Vistil. Gihawana na ang lugar kung asa ipahimutang ang mga container vans nga kasamtangang kapuy-an sa mga debotong mudag sa Pista Senior. Gibana-bana nga mukabat na sa kapin 3,000 ka mga deboto sa Santo Niño ang mamuyo sa Devote City. Matod sa nangulo sa Devote City Council Bob Cabarubias, kadto lang mga deboto gikan sa laging lugar ang mamahimong papuy-on niini. Ang terminal sa Vihar, kasamtangan nga ibutang sa kilid nga bahin sa Kampanya Maritima Building tupad sa Devote City. Ang dalan o ang dalan o ang mga lubak-lubak amon na siyang patagon. So hopefully by Thursday or Friday we will start moving the shipping containers to the area. So nga ang dili taga diri, ang mga street dwellers nga dili taga diri atong papuyon. So ang kanang taga street dwellers nga taga sa Cebu City atong papuyon sa ila. Gitunan pa usab sa mga kadaguan ang posibilidad nga magpabilin ang Devote City hangtod matapos ang kalihukan sa International Eucharistic Congress. Matud pa ni Cabarubias, mapahimuslan kini atol sa ISC. Si Acting Mayor Edgar Labella may konsiderar sa maong posibilidad aron adunay kasamtangang kapuy-an ang mga mudayo sa Sugbo. Depende lang sa kuansan sa tag-iyano kan tugo. Kung ilang gamiton ang container shipping containers, wa gitay mahimo kay libre man nila. Wa man ta nato na abangi. But do you see the need, sir, na magpabili ng Devote City para sa IEC? Mas maayo gyud ta. Mas maayo gyud kay mo dagsa mo yung daghang kayong mga tawo sa IEC. That matter is being studied. That matter is being studied. But in all, most likely, no. But I have yet to secure of course, the consensus also of the organizers. But that is seriously considered. Gibana-banang mukabat sa 120 ngadto na sa 130 ka mga container vans ang ipahimutang isip Devote City. Gipaabot nga magsugod na og pangabot karong Sabado ang mga deboto gikan sa lagyong lugar. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada-Vistil, News 5. Provincial Health Office nagtuog gyud nga nahilo ang mga tulo ka mga magsuon sa balanghoy sa lungsod sa Dumanhog base sa medical nila nga pakisusi. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Gibisita sa provincial health worker ang magsuong Monteza nga na-admit sa Karkar District Hospital human nalanag sa gikaon niini nga balanghoy niadtong Lunes didto sa lungsod sa Dumanhog. Si Dr. Cynthia Hinosolango miingon nga nahatagan na sabog IV fluids ang mga biktima nga silang Dexter 2 anyos ug Marilyn 9 anyos aron di kini magluya nunot sa padayon nga pagsuka nila. Ang ilang 6 anyos nga igsuon nga si Noven Monteza wa na matabang ug namatay. Sa pakisusi sa mga doktor, tataw nga nahilo ang mga bata sa cyanide nga usa sa mga content sa balanghoy. Kaya sa manifestation gina namo i-base ang because we've seen a number of cases with the history of partaking kanang pagkaon nga kasaba or kamuting kahoy and then followed by these manifestations can even lead to death kay cyanide bangod ang chemical na involved na ani. Sumala sa listahan sa time.com, nalakip ang kasaba kon balanghoy sa top 10 most dangerous food in the world. Apan bisan pa man niini, giklaro sa PHO nga di angayang maalarma ang publiko basta maayo lang ang pagkaluto sa balanghoy o kamoteng kahoy.
Actually, ang man kita specific nga advisory nga dili ta pwedeng makakonsume o cassava or kamoting kahoy so long as it is well cooked. Dapat well cooked jud siya. Yes, oo. Di ba ang Pagkakaroon pa dayon ng monitoring nga gihimo sa mga doktor ngadto sa duha ka magsuong Monteza. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Luwas ang duha ka managsuon nga nangalanag sa gikaon nga kamoting kahoy o nagpabilin sa nga na-admit sa Karkar District Hospital. Apan didto sa Dumanhog kasubo ang gibati sa pamilya nga naglubong sa igsuon sa duha ka bata. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Gilubong na kaganihang buntag ang 6 anyos nga si Noven Montisa sa publikong samang sa lungsod sa Dumanhog nga namatay human nahilo sa gikaon nga kamuting kahoy. Among naabtan sa minteryo ang ginikanan sa bata. Uban sa mga kabanay ni ini, kinsawa nagtuong ingon ni adto ang mahitabo sa ilang mga anak. Asoy sa inahan, Martes gisugo siya sa iyang bana nga palungagon og kamuting kahoy nga tinanom sa iyaan sa iyang bana. Iya kining gilatik og tuno gamit ang kamayng puwa. Hapit na alas 4 sa hapon dihang naluto na niya ang kamuting kahoy. Ang iyang bana maoy unang nikaon ni ini dayon ni sunod usab siya sa iyang igsuon ug sa tulo nila ka mga anak. Mitanan nya mo to nangaon rame nga nagdala pud ni siya og kanang para dito sa iyang iyaan sa baol kay kining nananggi og mais. Nya naa sila sobra gibalik sa balay pero pag-abot nila kanang mga bata wala na mangaon. Nya pag-abot sa balay niingon siya nga day di pa may sobra nya. Ako pong giingnan kay nang laba man ko ana. Kung giingnan nga dada lang na dito sa inyong hanay kanang naa paganis kaldero dito daghan inko ipakaon lang na sa inyong bigal. Di nitubag pud iyang iyaan nga isa. Ayaw na lang day oy kay kanang kanon ra man sa mga bata mo na iyang tubag di agkani siya pod. Gihulagway sa inahan sa tulo niya ka bata ang namatay nga si Noven maoy daghan ug nakaon nga kamuting kahoy. Alas 11 sa gabi nagtuo ang amahan nga ginaman ang bata kay naghilak hinungdan iyang giiwagan ang bata. Paghilak niya pilmiro, akong giiwagan sa flashlight kay namong ko'y usahay nga napoy maligas manaka sa mong balay, di akong giiwagan kay abin ko gikaom na ko'y maligas. Kutkot sa siyentiyan o garis paa, pagka humana na niya kutkot, nibalik ra magkatulog. O di wala ra ko, tulog po ko. Human usa ka oras nihilak na sab ang bata ug nibangon dayon nagsuka. Wa sila nagtuo na hilo sa kamuting kahoy ang bata. Kay natulog naman sab ug balik. Apan dangtan usa ka oras ka pinasab ang nilabay. Nihilak ug nibangon na sab ang bata ug nagsuka. Kaduha ka higayon, diha na sila na alarma iyang asawa. Pato, nantigaw mo na siya agad pagluto agad ug malang-alang ni siya sugnuran nig bati nga kahoy. Simple gyud mo kalanag sa kawayan oh ana mo man mga gawas mga karaan suko mga karaan na nga mo sugnod man kahoy agad mga kahoy nga dili kayo baga may law-hilaw ni siya makadaot gini siya. Sud sa 5 ka oras nakabsan sa kinabuhi si Noven samtang ang duha niya kaigsuon nga si Marilyn 9 anyos ug Dexter 2 anyos nga nagsuka-suka mao na sab ang gitabang sa magtiayon. Walay silingan nga nakatabang kanila gumikan sa kalagyo ni ini ug buntag na nadalas tambalanan ang 9 ug 2 anyos sa Barili District Hospital. Matud sa magtiayon, girefer sab sila dayon sa ospital sa Dakbayan sa Karkar ug gibutyag sa amahan nga luwas na sa peligro ang duha niya ka anak. Kining paka sa kamuting kahoy mao'y nahimong handumanan sa Magtiayong Montesa human ang tuto nila ka mga anak diin usa niini ang nakalasgyod human gingong nahilo sa balanghoy nga ilang giluto ug gikaon sa tibuok nilang pamilya apan usa niini ang nakalas ug wa gyud intawon kaagwanta ug nakabsan sa iyahang kinabuhi. Nagtuang kapulisan sa Dumanhog nga posibleng gisugnuran og kawayan nga sumapa sa mga katigwangan nga di maayo nga gamiton apan matud sa magtiayon nga wa gyud nila sugnuri og kawayan kay kahibaw sila sa gituhuan sa mga katigwangan. Tulog na po siya. Pagsunod niyang suka, ikatulo niyang og nagsuka. Wa naman kanang kurog na bitaw siya mayo. Di akong gi salapuang ning bata.
sige na malag piklo ana niya. Luspad naman kayo. Bisa kung saon ako tumislit ining kamot, diristel no kaming tulo. Amang yun niya, dayon nagsigir gid siya kalagom nga, hantod gid siya nga, wa na gyud kinabuhi. Kaganiha ang magtiayon Montesa mao'y nitultol kanamo kundiin gitanom ang kamuting kahoy nga pipila ka metros ang distansya gikan sa ilang balay. Pag-abot gikuha dayon ni Terso kining paka sa kamuting kahoy diin gitudlo pa niini ang unod nga mao'y gilungag ug gilatik sa tuno. Ang inahan nga si Geraldine igo na lang sa paghandom sa namatay niyang anak kay mudayong sunbong kaniya nga giaway kini sa iyang classmate sa daycare. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Maukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Sopo. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kadilang kutob sa balita. Aksyon!